Mabuhay! Aniasat ang inyong higalang fresh, ang babaeng never been kissed, never been touched, but totally damaged. Charles! Inday Wency! Now, in today's videos, kay paisgutan na to ang mga bitin. Yes, you heard me right. Mga bitin, mga ahas, mga linta, uban pa mga babaeng katol, charot, gima lang magpaka-animalistic taron kay ba nabayak ka, hindi lahat ng ahas ay nasa gupat, yung iba nasa friends list mo lang. Diyos ko, inay. Na kung aduna kay friendship na ay lihim na pagkigugma or pagtingin sa imuhang boyfriend na day, hadlok na ka day, kay nga no, kana ba yung mga ahas no, mga versatile ba yan na day, mabitaw na makapulupot na sila kay pwede ni sila maka-atubang ni mo, pero ikatalikod ni mo, mao na sila. Pero di magool day kay tudloan ti ka unsaon na sila pagkompronta kung hibaw-an na nimo na sila'y katraydoran na gibuhat sa ibuluyo, di magool kay tudloan ti ka unsaon na sila pagkompronta. Okay? Ang kinahanglan na nimo buhaton sesh kay mag-makeup ka. Yes, mag-makeup ka kay kitagod ang legal wife go. So di jud ta dapat po go down sa lang level. Para klase ta tan-awon, dapat presentable ta. And then para presentable ta, na ako itudlo ninyo mga makeup o mga tips para kita parehas silang level na kanaging mga babaeng mababa ang lipa. No, we are not like that. Mga klase beta, mga guwapa, original, authentic, mga basta, kabaw na kag-unsa ta. So, without further ado, let's get started. So sis, nagbutang na kog contact lens kay kanang gusto ma jud nako mas kuanta na ako mata mas kadukan. Grabe kayo ang kuan ba pagtan-aw nako ba makaingon siya na. Uy, ko naka-sense ma jud siya na ako'y kanang chismis nga pangbuhat sa ing luyo ba. Optional ni depende ninyo kung gusto mo kanang wala lang. Okay ra pero ako kay babe kag allergic siya ko mga snake diha ng mga friendship. So dapat mo contact lens jud. Matare palihok ko na to, okay? Din ako kinahanglan kanang manong bugno ba di ko gana kipag physical niya kay ngano no. Gusto man ko na kanang classic ko na elegante ko na ako'y delikadisang edukada ko di ko gusto mo step down siyang level. So kinahanglan sis sa atong makeup kanaging perfect yung kaayo na di maklaro ato ang pores, di maklaro ato mga kachismisan sa now. Dapat perfect siya ba na makaingon imong amiga ba na pataha masag ko mangilog ganing iyang laki okay kwapa kay siya niya unsa ra taon ko ana. So gamit na taaning na foundation na mo match jud ato tang tangon mga chismis da sa mong naong kagiron kag naong di mag-uol na foundation guy kanang mutambag nimo ba na pamili man sa kagwapo good mga nang mailugan ka. Oh no, di na siya tinuod kay kabaho no hasta mga tsaka day mga Traydor na sa di ba bisag ingon imong boyfriend diha na kanang tsaka kay nang kuya gabal. May kay mga tik sa dice wala gipili mo itsura ang mga manluloko deki bisag tsaka pwede kistan na di na jud kumutuwa nang humanap ka ng pangit at ibigin mong tore de na jud dai kay kung kinsa pa na kuwang der alanganin ang itsura mo jud confident kaayo na mag-inam mo sa karelasyon. So wrong na kay na siya ron. Oh no, dapat in jud sesh ta mo ni jud mga pores nimo diha og mga kagid mga bugas-bugas dapat perfect ka og flawless, di ba? Ug pang gyapon ang power sa imong kuanda dagi pang lapat mo sa imong naw. Concealer ra sa ta ato ni tabunan ng kanang inani pa kato pagkahibaw nimo ba na hulo kung best friend ka try to. Di ba masaktan medyo ka kay imo gud taw na siya handom gud na amiga nimo, partner in crime nimo. So masakit ta jud kapag kahibaw nimo na nada na siya kuan di ay anomalya di. Ato na tabunan ang mga kuanda dai mga chismis mga kagid-kagid nimo ato i-highlight ang atong face kay para makaingon siya ba na hala ni gwapa lagi ni siya kalit lagi ka nang brush ka nang retokada na para ma-intimidate siya ba kakita niya ni mo na nganong ni gwapa kag kalit na di ba untay ka na sila mga tawhanan no di ba sa kupit sa anday kay ngano no mga CCTV sa pa yan na ano kay ka nang concerned ka if ever ka nang nag-away mo sa imong boyfriend ganan na update ka na siya permanente pero one agi studyhan na inyong mga move sa mga boyfriend niya sa iyahang kuan nag-ampo na si dream tabog ako sundan ano na siya day diba tik-atik na ko na besh okay ra na besh makakita na kag pas maayo pa niya besh wrong yung matingana lang ka na itubok-tubok pa kasalain support kistanan ba sa inyong break up ni tukmod kag laid pero kahumanan niya day wala nako di nakatagdon kalit tingana lang ka na hala, kung best friend mo, di wala ko tagdok. Sila na sa di ay sa kong kuwan. Ay, ano dyan na sila doy. Yung ka na mga birthday,
Petag birthday sa imong best friend na snakey. Birthday niya siya. Alit mo diri sa among aday. Dad ay mong boyfriend ha para lingaw ba? Oh, kuyat. Ingo diri. Dami tagay da. Wait a minute. Kung ingo sila na. Ay diha lang tog day kay hubog na mo jud kay ka. Imong boyfriend dili ni Paul yun. Wow, na giabtik na bayot. Abtik ko na niya bayot. Hubog-hubog dayon para ibigin. Kasi mga kapit gani kay hubog-hubogin para tuyihon. Charot si malaan. Na jud ang mga snakey day mga abtik kay sila day mga flexible kay mo jud nga gymnast. Nya day na humanam tagbutag og concealer sa tong face, di ba? Pak medyo nag-brighten up siya. Kuangan pa siya na day. Ato ba ni pinangandaman ba ya? So dapat perfect shoot ta. Kanang di jud ta masaway ba? Di makaingon na ka ng ikakagirog na nga. No, wala na itong vocabulary ha. So ato pa dyan sa equal powder pak. Kay para flawless yung kitan-on ba? Tugay yung kini malangkat day. Sabi nang kanang primer ka sus Ginoo ko. Bisan pag kanang magbugno mo si bako lang magbugno mo. Bisan pa campus day. Gwapa gihapon ka kay imong makeup na gihapon. Wow. Tinga na siya na. Wala ika-fresh ako ang mega ron. Uy, sa may naari niya ba? Pila ko na siya ipangandaman. Wala na, niluod lagi niya siya. Ay, akong ikuha na ganyan no kay birthday. Pero imyas kayo ba? Na! So, magkilay ta. Nya atog kinilayan kay dapat kalma lang. Dili mata gusto na muratag mga durugas tan kalma lang ta klase gapon. Pero dapat sharp siya tan ang labi na diri okay para tan-aw niya ba kahait yung kilay yung rajug makatusok ana. Pareha niya ba kalma pero hait di ay ana. Ako kilay ko sa siya tan-awa lang. So sis, manat atong kilay o pak. Dapat inani lang ka ng kalma lang ko di kay sobraan ka arch ng mura nagka ng kaso sa COVID di resibo imbis i-flatten the curve ni curve. Oh no! Nani lang. Na dapat ang atong eyeshadow kanang ganing nagbagam rug nagkayo kay lago ta kay kastanan ba. Pero dili ka na literal na nagkayo na makapaso. Kakayo na siya tan-aon kanang fiery na colors ba. Para ikakita niya, look, maldito na unong nyugnong, uy, ang mata pa na nanilisik, pero ba pa gihapon, ana. So, gamit na tagmay na ni na color sesh. Kaning mga oranges and yellow para kayo dyan siya tanaw. Oh no! Dapat yun tamo gamit og mga isog na colors, mga makapaso na colors kay nga no. Ang angay buhaton sa mga snakey natin mga friendship diha is atong dauban. Samtang buhi pa sila ipa-experience na nato kung unsa ka pa itang impyerno, ana. Di sa inyo na mura na tag kanang santanas na nagikan tag impyerno na demonyo ta pero kanang pinaagi lang sa tong mata ba makita niya kaisog ug kangilngig sa impyerno, ana. Kumpiyansa ng mga tao na kanang kitawag ninyo best. Ay, best day! Watak ke ba, day? Kana sila, day? Just Lord, Ginoo ko. Kung ginihinay na tong umang, nabedyo ka ng friendship na ka ng murag messenger na to, diba? Kunuhay, mo itighatag sa imong kuan, paminsahe sa imong boyfriend kay away baron mo, or ana. Ulan kuan, dyan na, day. Ngayon ka, kanang di sa akong mugawas, kay kanang kasabaan ko sa akong parents, ana, di lang sa akong makipag-date ni mo. Bayot, lain ang ichika, ana, day. Human, yun siya na, at lang ko na mag-abot ko na sa kulon ko na. Mag-abot dito, boom! Ginoo ko. Sige mo ato dito, doy. Naman ang IG mo kumpiyansa. Oh no! Ang naka-worset nila kay, dauto na imong kuan, imong reputasyon para lang perfect siya sa pananaw sa imong laki. Be careful sa imong mga best. Orange kay no, di pa na mauday. Relax. Kay ato po na siya sa pawan og mga yellows and reds para intense kita na atong ayos. Kita sa mata. Ay, kainit siyang mata. Mahadlok na mapaso tayo pag ikibuhat igo pag ibitan. Mahangan man na sila tayo. Inana ba ng mga guilty ba, di ba? Gawas sunog ka ng baga na kignaw ba kana delikado na kay na siya nakasi na pagka-snake. Oh no. Yan na siya snake. Kuha na siya ka ng anaconda. Diyos ko. Dapat hunatan dyan nato atong eyes kay ngano mara man atong palihukon day let the eyes do the talking ana di ta gusto na mabahiran og kanang katsipan ng atong kamot ba kay di ba ta gusto ka na binugnuay lang kanang mayroon na siya sa kanang mga desperada na kay ka pero ikaw dapat classy man jud ka tan-aw dili ka kanang go down sa lang level di ba na kanang mga way batasan, mga way breeding, kana sila ina sa ngana nang ilog sila kuan good boyfriend good. Di ta gusto na main anak ta atong profile dapat classy lang tamo nang mata na jud atong palihukon ani. Hunati jud nagmaayo and trust me maiking jud siya. Di ba makita jud ang impyerno. Kayo kaayo. Ari siya padong sa atong mata. Next ani is magkuan ta mag eyeliner. Cat's eye ta kanang ha, chikista na ba? Ka nang mura na kag manungga ba ana.
the more na hait, the more man siya naka ng hait sa katanaw. Oh my God. Dapat inana itong mata mo. Hait kayo no. Ha? To. Diba? Hait eh. Magkontour ta. Banat kay mo na. Lo, hulma kay kagnang. Kahadlukan kay kastanan kay mayaman imong nang. Kasi hindi siya ka-afford sa imong mga surgeries. May nga inana. Are you crazy? Daga mga klase sa kanang mga ahas na friendship time. Ang kanang mga pa-victim, diba? For example, sila. Nag-away sila sa iyang boyfriend. Himuon niyang shoulder to cry o nang imuang kuanday. Boyfriend. Pa dito at drama. Pagawas kunuhay sa debate. Tagay-tagay na sa imong likod na tanan. Kunya, kuya, nabaga na anak. Dahil a shoulder to cry on is a dick to ride on. Anak na sila doy. Abdik kay ang show. Na-dimension atong faith. Mahalo na kay tagnaw. Magbugno man kaha mo, simba ko lang. Ang tao, ari dyan na mulaban sa gwapa, di ba? Ari dyan na. Pweta, ikaw na nakas ilagi. Patungan kasi mong best friend akay kusgan kay siya. Kung ano mga victim day. At least na ang tao uwang ni mo, hilo kaluya to niya, gwapa ba ito siya, ato dyan to tabaan. Ang dyan kuan dyan gwapa ta all throughout sa imong pagkompronta niya. Para ma-achieve sa nato ang mga simpatya sa tao ba kay ano ba ng society ron mas paminaw ng gwapa kasi sa tsaka charot yun lang inana pa ng mga friendship day kay babay sa tanan sa ato ang mga baho sa ato mga insecurities kaso mag-away mo ato jud ka punteryahon jud di ba na sweet to na ba na nimo kay lagi fresh friendship mo kuno mo pero for a change dapat ang katong nahibaw-an niya ng mga insecurities at sa natabunan. Sa iyang hibaw-an kay di na mo love imong ilong kay pislat tagi pwes di magool mag-nose line ta na. Or ingno na nagparito kita ba na din ka ma-reach. Oh my God! Mga best friend day kay kuno ay support na nimo diha pero ang gikapoy na naminaw sa imong drama diha na imong mga insecurities. Ito ganahan sa ilong do ka pislat kay mapakataas kag ilong. Inana ba ng mga best friend di ba amin. Diba? Ano kaya itong mata? Oh! Si best friend, ano kay... Di na kakinangan mo tingog day kay mo mata pa lang day makuyawa na siya. Mana na atong final na drama sa atong mata nagbutang na kog eyelashes and then wala na lang sad ko nagbutang og eyeliner diri sa atong waterline kay basi masubraan nagkakuan day mura na tag jablo day. So na good ka nang fierce kita na ani mong mata ba pero kanang di kay ba mo pasaylo na matay na. Imong best friend diha di na kinahanglan og blush on kay ngano imo man nabutang og blush on later on. Charot di na lang. Of all people Traydor ni siya pa jud atay. Charot siya kaingon nimo na kanang ma-stress kag maayo. Blooming gihapon ka ba kanang ganing di ko affected kay I know myself. I'm beautiful. I'm more than you. Na! Bantay sa inyong laki ha kay kanang ginoo ko di deserving di ay ang beauty ko tsaka sa ding laki charot mo lang. Chimalang. So nahuman naman ta sa ato ang face aron sa atong lips. Dark siya kay kana laging maldita ka. Pero dili sa kanang kuan kanang black na padong sakto lang ani. Need na to mag-lipstick sa day kay di man ta pwede magyaw-yaw na ng mga pisi atay di man ta pwede magyaw-yaw na kay ngano nako pang wala na siya breeding day dapat daugo na nato sa color nani ba para ang langabi na lang ang kuan ba mamalikas na daan para sa tong best friend ko di wa di tagayaw-yaw di ay nako hi best friend no plastic kag mata ba. Hi, best friend. Ano yung habil? Ano ba? Pugong-pugong nakatawa ba? Pero, nako, sir. Yung nahuna kay di pa malikas na. Lasa na dyan ang katakanta silingan na charot. Di ba lang? Need kay na ito mag-highlight sesh. Kay nga no. Dapat magod ato ang beauty ba kay mo stand out yung kani. Pak! Kaya mahalon kita tan-aon. Yung kaso lagi binugno ay ikaw ang makita sa mga tao ba na hala, ang sparkle, ang sprinkle, ang tanan-tanan, di kay giatak, gitabunan, og ka ng lapok, ana. Wow! Ana, stand out na ba? Or stand up? Kung sa si bestie ani no nan lo. Oh my God! Kapag imo siya hunatanday ka ng ikakompronta sa nimo, kanang naa dyan ng boyfriend, kay nga no. Kaso binugno ay na, magpapili kasi mong boyfriend, asa imong pilion ako na fresh na love asa gwapa kay or kana akong best friend diha na wala ni bawaan kundi manghilabot di ba Kanya of course gwapa naman kay nangandam ka manghinayang jud imong boyfriend na i-neglect ka kay
Of course, ikaw ang original sa nagwapa na. Kumananta sa look, sa makeup, kumpletohin ako ang look of Kani. I'll be right back, okay? So sis, mana na to ang final look. Guwapa di. Dapat inani atong aura ha ka ng ang mata na to bagabag. Lipstick ka nang mura na nagpamalikas ang color ba. Hindi ato kilay perting ita ato mata. Diba? Si Beste magkurug-kurug tinga siya. Hunat mo ka ni siya na pinamaldita look. Di man dyan nato malikayan no kay kanang magkagrabe ang away ba. Kay nabay uban mga kanang mga kabit, mga ahas di mga proud na kay mga baga na kay nang di na madutlan ba. Oh, no. Hindi sila madutlan na kanang di sila madaan ng mga maldita na look. Dapat Girl Scout should ta. Antam should ta perminti. So sugdan na to sa Arios. O kabantay mo inana kong Arios. Dapat inana tong Arios ka ng bato-bato na piting dako akay. Ikasong atin mo party no ana. Ana one socialan ba bira sa ka. Atin mo wine. Imo ni siya ibutang sa iyang ilmunon sa iyang wine. Parikat ko niya. Batok ana siya oh, di ba? Mukiri yung best friend. Wow. Pero ikabalakad eh kay nganan di na siya mamatay. Na nila ay di na niya ikamatay. Oh my God. Wala pa ang sa notes yung bayo inani ng kadyo. Kanila ko na pagka nang gamaya ang imuha ng buhaton ana is para lang kuan siya. Hala, kinsa mo siya nag-trinidor na ako. Ba para ma-feel sa niya ba? Ang na-feel ni mo ba na murag na yung inam mo nag-trinidor niya. Dapat inana lang. Huwag yapay ang inani day. Baga po siya nang kay lagi snake siya. Oh my God. Kuyawan nakakay nga no. Padung naman dyan na physical life day. Ay mabuhok. Dapat inani lang ka na. Mamugong siya ka day. Kay kaso binugno ay yung bukhipos ra. Di ka nang kulot ka big hair ka. Ika ana wapix ka day. Inani lang. Pa in kaso ika binugno ay di ka alkansi ka hipos pa mong buhok. Diba? Yung human. Magugir ra. Jukista nang day mo ka ng best friend day na mag-alaan Curtis na ba? Ingon-ingon nag you can call me anything you want. A bitch, a snake, or a pathetic churva-churvaness. Kung inanaon ka day, ana, dapat mag-his siya ka ginani. Pa, para, mayayawan ka ginato imor, huy, amaw, anak, anak, day ni mo. Kaya nga no, mga dyan pinakasakit na linya sa mga kuanday, mga kabit o mga snakey, day, uy, gano'n mo na siya, uy, malditam, dyan ka ni siya, uy, ilugan kong boyfriend ako, pwede kayo nanana, diba, makahiubos. Tapos naman, inanaon ka, day, hapakan. Mga baka ng heels niya para kuha niya dapat na hait yung kayuhan niya karagi inani yung tumoy ba midunggab din mo ba ambot pa ka ng para siya okay ni mo kay kuhan kay kagwapa kay kag pero girl scout today ka din naked weapon dagan na di kay kag iguan niya ighapak niya diha unya dai para sa imong final na kuan ka ng atake wa di siya nada sa Arios wa di siya nada sa imong heels ari ka mahunat sa pinaka-powerful sa tanaw sagpa ang brush. Ano? Kanang mga best friend ng mga inana day, mga snakey, di ba? Mga katol, ganasta ng katol day. Agi pa nasta ng agi pa ng oh my God. Kanang linya sa lida na, hoy, ikaw babae, kung nangangati ka, wag mong gawing pangkamot ang asawa ko. Anak, ang gawin din mo pangkamot ay ito. Libre ito sa ina to. Gamitan mo brush, char. Diba? Ano na siyang noun. Taller din ang katol ka, guy. Tabangati ka, guy. Tapos ay lang gamit ako laki, anak. Charo, lagi di pa. Jesus, kung kuhan pa siya na ambot na siya. Oh my God. Tambag naman ito. Para na, charan siya malang. Maratang da akong sulti sa mga taong nag-agianing nga kanang snakey friend, no? Actually, requested din siya sa akong friendship. Di lang ako i-mention kay machismis niya. Charot! Kung di siya madag ko ang make-up, gamitin mo pagka-naked weapon, diha, di ba? Pero, before sa kamo ko anday ba, nang magbuhat o inani day ba, mag-iskandalo na siya ka. Tanaw sa beauty sa mong laki, o deserving ba, ginuo to day. Basing gato-gatuga, nakadihag ka ng pagwapa, hala. Hanto, nakapatay na kag-amiga, diha. Pero ang naong di sa mong laki day, murag si Thunderford. Charot! Katapos si Thunderford, wala rito, kitcharot! Jimala! Oy, Bes!
Sorry lagi ka. Ali, bes! Boring kay sa balay, good. Lami kayo buglo ubitin. Amo, Jukoy. Sige, ali kayo. Libak sa ta. Thank you, bes. Uy, nakoy chika ni mo ba? Muundang na ba kong pang-Harvard kay minda na lang kong buha. Swerte jud kaayo ka. Matuman jud permente ang inong pangandoy. Bisag sa laki good, makuha jud nimo yung gusto. Ha? Persi? Magkunwarita na sa show. Ako ang host at ikaw ang guest. Ang title ng show, Ikapitong Utos. Huwag kang makikiaping. May isang tanong ako sa'yo, prangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. Querida kabit number 2, mistress relasyon. Mercy! Huwag mo akong ma-mercy-mercy! Yung tanong ko ang sagutin mo! Are you f***ing my husband? Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay. Gumalaw. Ay, hala bes! Minsan lang kita ibigin, Marisisuryano ka, sa Padilla ko. Hoy, basi kay nung kalimot ka. Imo ra sa siyang giilog ni Kuan. Oh, no! Support ba kay kunin mo ato, ha? Akong gayto ni palit og tequila og cracklings ni nung kay ako bayaran. Pero hantod karon wala ba adjud ha? Wa adjud ko naningil mo 48 years na kaayo. Munang ay kong andari di ha. Prinda sa nimong laki nako. Ninaana pa kada ko sa una na dapat share jud ta kay mag best friends ta. Oh my God. Hala, sorry best. Alright guys, that's it for today's video. Hopefully nalingaw mo. Kung nalingaw mo, please don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel for more makeup dramas. Kaya hindi mo subscribe, maka-sneaky friend, charot. Well, I love that, char! Comment down below mga sis kung unsay mga experiences niyo ang mga sneaky friend, kung giunsan niyo sila pagkompronta, unsay nahitabo, di ba? Hindi ka na mga inaana na topic, uy. Kung napakpan ninyo, inyo bang nadung... Ano, napakpan ba ninyo boots, charot? Salamat kayo sa pagtanaw and have a great day. Bye!